Boss. Oh, sa. Natang itaron. Lagi ka. Lagi sa ako. Dito mo ba ko pang wife eh? Ito ka. Tae. Ano mga katae? For today's video, mga gaon, mag manulit ni, manulit. Testingan na magpanulit na ba may makuha? Oh, sabot ay. Sabot ta ninyo ay gabot dito sa dagat, way manghimang-himang, panghimang-himang na mo daan ron. Bawal, mao na hayop man may bawal na siguro no? Oh. Ikaw bawal maghimang-himang. Sa bisa pag bawal ta maghimang-himang dadam tag iro. Lain lagi naong iro ah, bastos kay naong. Usa kisay mo ni nagtangag diaper. Mao ni tayag diaper. Oh, mga gaon. Na, mamana mi og manulit. Agaon mamana mi ato sa dagat og Na siya isda. bukid. Testing ko pamana ato sa buntot. Buwa ka. Yan ay paon, mga gaon. Sabing pauna oy. Kaon mo karon tayo ng umang. Kanya mo na paon ninyo. Ayag na lagi ro isdang arte lagi ro nabala sig di sa kaon. Kapas mo lang niya. Dahil may badyaw lagi niya. Pait yan na. Ako po isda. Giyase wa. Ate na. Mama na. Okay, ko. Unsa naman nila? Wala, nagabang na ko. Sama na yung paon ay. Kamay nagkuan Lamay kayo na rin, mga gaon. Kaya lagiting kay init, mga gaon na. Pas! Linaw kayo. Wala ko gigay buot sa mo. Labos! Kaon sa. Natang itaron. Lagi ka. Lagi usap ako. Dito mo ba ko pang wife eh? Ito ka. Tae. Ano mga katae? Ini uto ka. Bugo, gupak yan. Ipaak mi tayo. Oh, matae. Agaon dara ta sa tuwis bat ato na ning sugdan og paon atong taga kay tukbon dayon. Among usa ka paon dara oh. Grabe pog na ako murag bangkuang lubot. Bana na tug umang lain masagon sa ipaon. Alam no. Bawal na yung mga gaon kinatos dagat. Kuan ta na ma-improve ta na. Unsa? Ma-improve ta na. Tagalog ana ingredients. Oh, gana. Na. Natong. Nao pastilan ginimo. Naglabay ko sa tagaw naglangoy-langoy punong ka diha. Grabe dito na plita, Brad. Tukob na. Yung sa maron ikay tukob ang isda. Buluta po. Yurot tanawan ay pata buta. Blue kayo tubig. Ikaw kay mong lingduyog na kaskaw gyud. True adlaw. Oh, bitaw. Ako ang bulot mo na mo. Tagayamag. Ka-cute. Uy. Ka-cute. One bottle. One bottle. One bottle. Somebody, somebody. Number one. Manahong sa kugsaang, sila sa akong papasulon. Kaya marang paminaw ko, pas mo dyan. Higo naman na kayo ko. Oh? Gamay pa kayo, ego na. Samot na sumuwas na sumuro. Hinay ra. Koko, yawa ba ni usdab? Kupon ta bro. Ya, pulis. Kapila ni spot ba yung balhin na to? Lasa marbag landong nampat. Napo sige kuhur niyo. Kanang imong samsam dapat sig tiwas sa kaglumos daron sig samok-samok dre. Mananang ko kuha, pre. Sige ko siya. Matinda ko ada na kog utong, pre. Hapit ko hindi katunga. Wa ka magtan-aw na imong kagalingon ng grabing utunga. Angay nimo no. Angay nimo musawom ka nya iktunga. Oh, gana. Atay, pre. Si baby, pre, magpakamatay. Ngagaon, naratong kuha. Maurang taon ni agal malas Sige, man. pait, ah. May lag nakakuha taron atong spear diving. Ug spear fishing. Ilag na ni kuha ron. Matay. Matay, bro, kasi Grabe. kagwapo gini akong amigo, eh. Dagan nagsuod mga pitaka ni mo, Brad. Iyay. Kagwapo mo nung karon, bro. Ko ag utong ni kong amigo, eh. Bibi day. Ha? Katunga ra ni yang utong, eh. Gusbat naman na. Ana? Piyansa mo. Budlay ba pas mo, mga gaon? Basta na mo spear diving, okay ang inyong sudan. Oh, mga gaon, diya sa mo kay magluto sa mi. Og maglimpyo, goodbye tomorrow morning. Mga gaon, daratong vitamin. Ato gyubay-ubay, mga gawon, kay narataron sa baybay. O mga gawon, ato na ning iduso-duso, ato na isuod na. Mga gawon, permerong lunod. Kay usara ni kalunod. Kay nagkutod na, padong na unlod. Daw na manghit. Ah! Gusto kag sudlan kog demonyo? Ah! Bayo. Mr. Ham ba? Mga gawon, okay na ni. Ah, grabe nagkaaminto jud. Ay, gyud. Nagkaaminto yung naw nga. Mga gawon, managlimpyo, dara. Oh mga gawon, ato ng sugdak plaster. Mga gawon, magplaster na ta. Una, lamas. Imo nang hanigag lamas. Sunog ang mga pisna. Tabangay ko, islo. Mga gawon, humanag plaster. Sunod ang lamas ko kumatin itaping. Ang lamas. Sunod, mga gawon, atong tapingan og okra. Kukumatin tapingi. Tira. Sarap kukumatin ang vitamins ilanong. Ang vitamins sa mga gwapo diara. Muni hot and spicy. Hot and spicy. Spicy and hot. Ah! Sunod kukumatin ang patis og suka na pot ilono. Ang suga og patis nga paut diara. Sunod kukumatin ang baratin ilono. Kompleto Ricados. Sunod kukumatin ang mantika ilono. Ang baby oil diara. Hala ka kiwat. Sunod kukumatin ang tubig ilono. Ang tubig nga gikan sa tunaan ni Tata Panyo diara. Sunod, mga gawon, ato na daningi takang. Atang anga. Ang sunod, mga gawon, atong takuban sa atong takob nga original. Ay ilan mo na. Mga gawon, okay na ni mga gawon. Ato na ni patulawag ako kumatin og okay na pa panglasa. O kumatin, pasok 24 oras walang kaling-kalingan, walang pagtutahan ki. Tigop na yun. Kana. What the hell? What the hell? Suntukan yun si karon. Tamis kay sabaw, mga gaon, mga gaon. Okay na sampi na. Wow, grabe pagkalami ah. Mga gawon, bubod na! Wow. Ah! Mga gawon, kumbate na! Ah! Ano yun ako eh? Brother. Pakul, oy. Tayo. Alam mo yun mga Sakto, basta man tagkaon nyo, natin kuko. Tuwag na rin. Ala, grabe eh dula ko. Punay na ka grabe mga agay ilon. Vlog. Ah. Mayo, mayo, mayo. Mayo, mayo, mayo. May pagka-briefing. May pagkailan. Palamanan yun ah. Tinaso na? Daom. Nagdaw lang yun. Amo rin bibi na yun noong una. Di mo ginaya ikinilap na. Nagdapat. Gano'n. Ah. Kaya ba? Naw nga eh. May disakay. May matao nga, ang sili mo yun, natin man ini yung ano nga. Si Wagi ninyo, bayan eh. Pangita magtawa mga agang yan, nagpamahal sa presto sili, dara. Hindi matawa pamahal sa sili. Basta sa baybayon yan, dagang sili, matik. Matik, hangat ka sa unas. Eh, bawa kag aya ayron og dili. Karon ang amihan marog bagas kalanturan. Sakay ba? Tunog ta to yung kuan sikad. Ito sika. Ano po ba? Ang mga gaan, vitamin C. Igid. Nya bila iro. Sukol man. Ha? Sukol. Ay. Sorry, panglasan forever. Dangdas mga kinabuhi. Utong po niya. Mga agong, let it now! Wow! Shout out! Og shout out ko sa taga Takop ako amigo na dia. Nakalimot ko kung sa panganday ato. Og shout out ko sa mga bata des Franco Spanish Brickley og si Atang. Og si Franco, shout out. Og shoutout lang ko ni Abigail Bini Mit Rito TV Vlog, Thinking, ni Bersdon Bahayan, Felicissimo Dinampo, Sabon ra Dailin Pipito Canales, Sherwin Sumaya, Renan Rihas Lina, Elvin Surban, Legend Minor Ursais, Happy Calabador, Jopel Humawan, Vincent Guarin, Asipis An, Sherwin Sumaya, Jansky, Asintista, shout out. Shout out kong Wilson, o Christian Mayordo, o Mark Flores Mahinay from Cagayan de Oro. Shout out. Shout out ni Gis Ain Vlog og ni Remark Flores from Canabatuan Nueva Ecija og ni Patomoto from Davao del Norte og ni Marin Deco og ni Espoy Deco. Shout out. Out Kayaniham Junal from Masulog, Lapu-Lapu City. Kuya Lance from Kibawi, Bukidnon. Juan Daleon Sangayan from San Roque, Damataling, Zamboanga. Gistoni Lanta from Cagayan de Oro. James Brian Lucabon from Aloginsan, Cebu. Jomar Tokoyo from Palawan. Melchor Gumapak from Mindanao, Bourbon, Surigao del Sur. Jizon Gokor from Lutao, Inabanga, Bohol. Baskog TV, siyang family Basubas. Kang Eloisa Dipas, Ate Rina Lamog. Shout out. Shout out ni Rondi Cuyos from Bukidnon. James Carlo Aluso, shout out agaon. Shout out sad ni Hope Winston from Saudi. Ryan Ferran Coelho og ni Benji Vivas from Davao City. Shout out. Shout out sa Team Gamster from Zamboanga, Libaton Family from Tagbina, Surigao del Sur, Leonard Francisco, Tonic Gamba Family from Southern Leyte, Antoinette Panugaling, Abigail Binimerito from Banhigan, Badhan, Cebu, Navarros and Villacuras Family from Carcar and Sibunga, Salago and Lumaino Family from Escalante, Negros Occidental, Team Vanguards from Treasure Island, Mandawi City, Shout out. Mamburao Family from Lanao del Norte, Leslie Auditor from Lapu-Lapu City, Arnil Zamora, Puding Rilon og Janly Madraka from Renan Galongko, Rizalina of Bularan, grabe taas ang kami. Pasensya kay gaon kay dikir na ko to. Rizalina of Bularan, Tungawan, Zamboanga, Sibugay. Shout out. Siwa pa ba siya tati? Ako comment lang mga bro. Wow.